Pasabot sa sinulog brad. Ato nang gi ko ang sinulog pasabot niya na nga pagsayaw kana mura og kining against the current ba of the water nya atras abanti no. Two counts sa forward, one count sa atras. 1 2 1 1 2 1 1 2 1. So gimo nang sayawon, moabot ra gyapon ka sa padulngan kay two steps forward, one step backward naman. Gawas og mahubog kay one step forward, two steps backward. Di gyud ka kaabot sa padulngan mga kaigsunan, pero sa Santo Niño abot gyud ka no, maabot gyud ka kay two steps forward, one step backward. Og sayaw kana mga kaigsunan sa sinulog. Salamat kayo brother no, manay sinulog. Okay, Brad, maayong gabi si Abini og Milba sa Cordova, Cebu. Ngutana unta ko nganong ituman si Black Nazaren diin siya gikan. So imo na i-Google brother Abi no, nga gikan sa Mexico no, nya kining nadawat na ni Queen Juana nga ang Black Nazaren dili sa kuan naman na dito sa kuani no. Diin daan ang itom no. Unya nay usa duha ni ka kining translation, duha ni ka version nga usa nga dili itom pero sa dihang ang gibutangan niini nasunog mo na nga wa gyapon na unsa pero naitom lang no, mo na nga gitawag og Black Nazarene. Nya ang usa ka version dito gikan sa Mexico nga itom na gyud gikan sa Mexico niabot dinhi sa Pilipinas. Okay, so bisag asa niya na importante mao na nga naila kita nining Nazarene, Black Nazarene nga mao atong Ginoong Kristo. Adin daghan kayo ang nabiyayaan sa mga grasya, mga panalangin. Mao man gani nga inigabot niya ng kapiestahan, magdugok ang mga katawhan, mga kaigsunan, kana gumikan no, kay gitagad gyud sila sa Ginoo. Diha sila mga pangalyupo, diha sila mga pagampo. Good PM, nganong wala man tawga og San Moises kadto si Moises. Sa to pa wadi ito siya masantos. Si don dinhi sa village Teresita Ubay Bohol kinigong si Moises sa karaang tugon pa ni ang atong simbahan na taon ni atong 33 ano Domini si Moises mga kining around mga 2000 before Christ BC nya paubos mo na nga dili pa dili pa ang simbahan mo ka kuan nili nga mga santos may tag San Abraham mga kuan sila mga patriarchal kuan sila no, diya sa pagtuo sa Hudiyo kanang mga Diyos. Pero natong mga Katoliko ang pagtawag na nato niya na sugod na sa panahon sa atong Ginoong Kristo kadtong mga apostoles nga mga tawag sa atong Ginoong Kristo nga nagsuwat nining balaang kasulatan mga kaigsunan kining kuan pananglitan kining ebanghelyo si San Mateo mo na mo yung tag santos San Mateo kapitulo 1 bersikulo 3 San Mateo tungod kay atong gila sa simbahan nga sila mga santos nga gitawag sa atong Ginoong Kristo. Okay?